lang hilin eh. Hi, good morning. Ako na po ni maayong adlaw sa tanan. Nagyapon ko sortes karon. Salamat Lord. Salamat sa kasas kinabuhi. Kamata patarong adlaw, adlawng Lunes, pizza 3 sa June. Pumuli ko daris kuan. Dahil Herlin kay ugma pas ulang hapon siguro kung buli og Alicia kay mag pangkwatong ahang tubo kabarag ko itong tubo ngitap ko kasay mo masuwa na adto kay si Angelito to pawas Valencia ang ison to apa manong muli ko karon kay ugma tiwas ko seminar kay Dias Martis nakangatumang ko sa buhi ko wako ka sugod wako gidawat kay late ko manang ugma Martis man schedule ang seminar sa buhi ko. Kamusta namang tanan? Labi na ni good morning day ni Ma'am Laila Amid nila Bilma Makabalo. Kamusta naman mo? Panagsan ako maka shout out ninyo sa Kabisi. Jit Mendoza, good morning. Lolo Manden, good morning. Diha. O ni Giselinyo. Karon din buntaga, karon di ay aw gapon di ay sila Steri og si Mayor na asa Liti. Okay ba ka asa dapit sa Liti? Si Edina Orada Kanyite kay naman as Liti ma'am asa kani kadapit. Ang nakita nilang post gahapon nagkurat lang ko nas bye Liti sila. Nagkabuag sana kay si Rodlisa to Aposibo. Ja, wala naman kabuk na bilin sa family house. Sinamaalit sila man pero nagtrabaho po na. Sinanay naman ito si Aliana sa family house. Si Esaw, kakibaw ka sa may tunong. Nagkabuag sana agkuan. Burato. Bitaw, ija nagpaning ka kay rong panahon na kay matud pang tire. Di na lang yung kunong saligan ag mga ingani. Pero ako adto ko nagsalig ngani. Sur Istorya ras kuan remembrance ug unsang adlaw asa dapit. Remembrance nga asay kuan kanang pabor sa remembrance para na gari kong patrocinio ay ko San Isidro nakabidyo po ko maado na naman kamusta di ay shout out day ko ni Ma'am Cherry Ulrich apit ng Ugos Ma'am Cherry Ulrich bakasyon magha ka sukat kong bakasyon ka kay order kay ba ko order dito kag daghan nga budbud ano na laman ka mamiso ko kamusta po ni Ma'am Yuning Ayop good morning ma'am kamusta sa iyong pamilya God bless karon di ay naamalagitog ka ng datong kuan sa kilid bas ang ipang kakas nga unod sa kamutin hili nanarak na po dahil itong panagkan karon kaya ang lunawon kaya labong apay init ay nagpis lang lagi po ko angin siguro nis kuan katong ay dito ko sa San Isidro ba nga nagkuan kong nahanggam na kuan sa anang panghindo na paghang harahat paghang tutunlan mo nang sa kumubiyahe ron kay sa Dupa man tunog hindi siguro kumubiyahe mo og Alicia sa katungman ng utana nakasabot na mo okay sa ning bayang gipuy-an nay makulit nga na di isa ning bisag ning
Message na zayngag ha ako na dapit. Asa dapit na atong pag-graduation sa mga bata. Apo ningon asa dapit. Dito bag na to na. O gyapon sa kagit sa asang lugarahan ni. Kaning lugaraha. Boundary ni sa Corelia o Balilihan. O ni boundaries Balilihan o Corelia. Dauran ni San Isidro. San Isidro Tagbilaran naman to katong basa Gagaw. Katong giistihan. Dauran ni. Kung sakay kag series, Gis na Paulite. Kung sakay kag Grilla, 20. Mo ni kadaaw sa boundary sa Balilihan o sa Corelia daw San Isidro. Sabot na bitaw. Katong sa sipangutan na bago siguro tong kuan, bago tong tagalili kay wa man sa kagits o asa tong lugaraha. Salamat pud kaadto kay ni bagong tagalili pas ning aging adlaw dito ko Corelia da putoy mga taga dito nga mga makalingaw pong mga bata pa video sila karon ko nung mahal ni ilang tinda. Lisod putong dito kay tower box sa Alicia yung sa akong classmate sa Alicia na akong ni tower tanan ako ni signal dito wa pa ko kapangutan sa kasagag dito ni suway mo kong palit abot nas bay og nabay dita kay nalibre man ko nila dadtong SIM card dyan ako ni 15 days nga load pero wato ko sa gawas kasagag dita dinhi pa man na wala makas Alicia. Diba, anong ulis alis yung nabay signal dito. Kana mo na ibay sang anak nga laki. Diya man mi sa una dana. Sa kaning kaherlin. Naway po na sa igsuon ni diyang nga laki. Pero pagkapalit ni Herlin dani, wa pa yung mga bahay. Kari po dyan, suong bagi, pikas. Daganang tagkana na dagang malbiri. Amo nga mo kagtaan mo ni standing. Tulog na ko kamuti. Ang tinanong tangad. Ano?
umod na. Ano umod? Wala sa lagi si Mana. Sa maring? Ano may kuhan ko no? Hubas na makulog balingin. Sa municipal. Hindi pa na buday. Hubas ditang malingin ko no? Gapon na ba ito kaminsak manawag mo? Gapon na ko tagingan. Manawag na ko. Ang tubo na. Gataya na. Panawag na ito si Al. Kaya ako namin. Dami sa kuwan. Di ba na may drum ninyo? Kasi yan. Manawag na doy. Pau, dia pau. Galing. Ang pagganod, itanod. Ada yang tinggal kamutis gawas. Turun, dah, nasawa na niya ron, kamahaw.